ulan. Dagit tingali pinagi sa mga pangutana nga usahay ang kita nga pangutanon ibutang tag-apiki. Pangayon pa murabag maipit ta ba? Ipit yun. Doon na sa mga pangutana nga dili angay tubagon. Kaya tuyo og tumong nga wa ka makayon sa imong ipangutana nimo o biyan lay tuyo baka ang nangutana kanimo mo ang hitabo sa atong Ginoo karon sa ebanghelyo. Unsa man ang hitabo mga Pariseo o mga sakop ni Herodes, magitawag na Herodians na mga Pharisees o mga Herodians. Ilang ipapangutana si Jesus, ginamit ang kwarta, silver denary, kaniadto, no? Ang ilang gigamit nato kanabang coins, coins, na kayo galing, kung unsa ang napatik diha, magpasabot, na kaning kwarta iyahan ni. Mabita na gisunod-sunod na nato sa kunuhay nga bagong presidente, bago na sang naong ang kwarta nato. Anong pasabot kunuhay, nganing panahon na siya ang presidente. May gani kay wala na kayo kanya karon sa atong coins, sa atong Sicilio. Aday panahon nga di ta makaibaw kinsa magkaning naghimo niini. Panahon ni kanus aman ni. Day panahon nga ang butan diha nga diha sa coins na to lubi. Ambot pila toy precious lubi na to nga sa coin, more peso siguro to. Unya kung dus gani kabaw. Kung wa ko masayo, no? Pero wala, di na takaybaw. Muna nga, dunay, kinsa may nagbuhat niya kaha. Pero kanya to, klaro kayo na nila. Ang ibutan yung patik diha sa ilang sinsiyo, kung kinsa ang emperador kanya to, hari niya to, dito sa Roma. Ay, man na to, nga, kini mga tawana, noon na sila mga gitawag sa nato o sumusunod pod bisa mga Hudyo, pero ang ila gayud nga pag-ila nga sila sakop ni Herodes. Herodes mane ang title usahay nga gigamit nila sa ilang mga emperador, no? Para na Caesar Augustus, no? Or kaniya siya ang Tiberius Herod ni siya. Ang iyang pangalan, may Roma, dito sa Roma, man siya emperador. So, ang mga coins niya ito, tanamang Sicilio, doon na gini dagway, patik, pinatikan gina siyang dagway. Unya, ang pikas bahin ana, ang hulagway po sa iyang mama, si Levia. So, mga yung kinini ang kortaha, ang emperador na ito, mao ni siya, Tiberius. So, iya dahil ng kwarta ron. No? Ano itong ipangita? Muna, ang gigamit ni Kristo pagpangutana kanila. Pangutana manggod nila si Kristo, no? Both, no? Mga Herodians o mga Pariseo. Ang nga bagay mo bayad, magbuhis. Muna si Kristo, kay baman siya, sa ilang tuyog tumong, apikihon magiging siya ini. Kaya kung mingon siya, dili tangay mo bayad, o buwis. So natural, isumbong siya sa mga Herodians, mga sakop na Herodes. Kani siya, submersibo kayo. Submersive may kayo siya, kay di siya mabayad sa buwis na to. Whereas, kung mingon siya nga mubayad ta, ang mga Pariseo pod, kinibarang Pariseo, mga Hudyo, wa baya gini kauyon sila sa pagmando sa taga-Roma kanila. Foreign nga
ruler no sa ilang nasod yun. So muna kung maingon siya nga mabayad kita. So maingon gina siya ang maparisiyo tanawa ra. No? Ang imong amo nga si Jesus mo na isulti na sa mga tao. Anti-people kay na siya, no? Anti-Jewish, anti-Jews kini siya kay nagilaman siya sa kagamhanan nga tuwa sa Roma. So, wa gid siya mo direktamente nga nitubag. Kay nabaw siya kung mutubag siya ang usang grupo mapagan mo revolt yun, no? Mo reklamo pod. Mo pabor siya sa pikas, ang pikas grupo pod. Mo reklamo pod. So division. Manangingon siya nga, may pangit pagta ako og kwarta. Unya ang nangkuha ra ba sa kwarta, Jewish, Pariseo. Mo nagpakita kaniya. Dumduman nato, kanima Pariseo, so pakikay ni sila nga mobayad og buhis ngadto sa emperador. Pero out of kahadlok makaha, dili kay political reasons, nibayad ni sila. Kung ningon siya, kamo tigpakaroon ingnon yun mo. Ningon mo, dili angay, nga muilata sa kagamanan sa Roma, nga nung naamo mo'y kwarta. Nga nagpatik diha, ang emperador man, Tiberius, nga gikan sa Roma. No. Pigo na daan ang mga Pariseo, no? Muna ningon siya, ang iya kang Caesar, ihatag kang Caesar. No? Sa tumaang sa emperador, iyan na, kana kwarta mo na, nga iya mo na, ihatag na nga to. Pero, ang iya sa Ginoo, ihatag wad sa Ginoo. Muna ningon siya nga, kung ihatag nga to sa emperador, ang iya sa emperador. O nga to sa Dios, ang iya sa Dios. So, wa siya mutubagin ni aron sa mga tao kaniadto nga nangutana, kamao ba mo timbang-timbang, no? Kamao ba mo nahuna ba? Kung unsa gyud ka angay natong buhaton. Nga kuno galing ari ta dire, kuno galing ari sa ta dire, na sila igong katakos gyud ma-practice nila ang paghuna-una to decide. No, kadi ko na sa mag-agad iyang tuyo nga di na gid siya muhatag gayud o kana bang ihungit nimo ang tubag? Kundi doon na sila panahon gyud nga kinahanglan mo gamit ka sa mga galaman nga gihatag sa atong Ginoo, gamit na alang sa kayuhan sa nimo. So manayan tubag ang ato sa Ginoo, ayas Ginoo. Kaya ang kanang emperador, iya sa emperador, iyan ang kwarta ihatag. Ngadto kay gipatikan man na sa ngaong sa emperador. So unsa may yang ipasabot niini? Nga diay kita tinuod doon na sa tay obligasyon, doon na sa tay intong gimbaton nga angay buhaton alang sa atong katilingban o kagamhanan. No? Obligation na nato sa pagbayad og buhis. Obligation na nato sa pagpanalipod sa atong kalinaw, isip sa kasakop sa usa ka katilingban. Niya og uban pa, no? Doon na tayo katungod kadungdanan ngadto sa atong katilingban, labi na sa atong political leaders, no? Na masuporta po niya. Pero ato sa hunahunahon, atong mga klaruhon nga kita pagaingon pa dual citizen tanan, no? Amo ingon nga tag dual citizen, una-una dahil nato sa laing pag-una-una nga ikaw Filipino citizen, kay ikaw senior citizen naman ka, dual citizen ka, senior o Filipino, no? Matulo ka kung American citizen po ka, o dual citizenship ang imo. Pero ang atua nga common kay ni natong tanan, kadi man tanan citizen nga senior, no? Kundi common ni natong tanan nga kita citizen of the world and also a citizen of heaven. Citizen ta ni kinabutan na citizen po ta ngadto sa langit. Kung unsa ang imong pagka-citizen ni kalibutan,
kinahanglan doon na tayo obligasyon po. Hindi buhaton ta na naa siya. Buhaton ta, no? Ang unsa ang para ning kalibutan na. Nga makatabang ta, or di kay makatabang ta, makatuman ta sa itong obligasyon, no? Dili lamang kay ingon ta pilion ra, no? Tanan. Ikaduha, kung citizen of heaven ta, citizen ta sa langit, unsa man sa kay ang buhaton? Iya man kakita sa Dios pod. O iya sa emperador, that's for civil society. O para sa atong Ginoo, ihatag po na itong Ginoo. So, usahay, ato bitang pikason, no, ang atong mga obligasyon. When, fact, kung tanaw na to, ang patik, no? Ang patik nga gihatag ka na to sa Dios, wara bagit unta tayo dag-anan yun. Kaya sumaba sa Genesis, gibuhat sa Dios, kita, ang tao, sa dagway sa atong Ginoo. Unya, kay kita gibuhat tong Ginoong Dios, ang dagway, pinatikan kita sa dagway sa Dios, iya deta sa Ginoo. Iya deta sa Dios. Kung unsa ang gipatik nato, kinahanglan ibalik nato sama ang atong coins, ang atong kwarta na dili nga gigamit karon, dunay patik, kulagway sa emperador. So ihatan ang ato. Nya kay kita, kuan man, gipatikan man ta sa pagkadagway sa dagway sa atong Ginoong Dios. Iya ta. Mo bitaw nag-ingon to ang atong Ginoo kaniadto, no? Pagpangutanan niya sa nangutanan kani Jesus, sa magay labing importante nga sugo. Nakadaghan na ba yun? Ang sinugdanan sa mga sugo, sa tanan mga sugo itong Ginoong Diyos, diya, ingnong gina niya, igugmaan Diyos, labaw tanan. Sibuk mo kasing-kasing, na kusog, nakabubuton mo. Wala pa'y gugma na to, kanya, tanan di ay. Wala dahil nga takay, may tabot, yun, no? May tabot, yun. Nga doon na ba dahil pagbangi? Sa atong obligasyon, sa atong pangkagamanan, obligasyon po na to nga itong Ginoong Diyos, may tabo yun na magkabangi. Pero magkabangi yun na, in conflict kay mag-clash gali na sila, we have to decide. Na, kinanglan ka isip Katoliko, Kristyano ka, mo desider ka, unsa man gyud ang angay natong palabihon. Ang usabi kayo ni nagpakita ka nato sa wakay ta masito ini kay kini siya kuaman panahon ni sa England King Henry VIII, so King Henry VIII o si Thomas More sa magsusulat na siya sa King Henry VIII nangayo sa dispensation annulment, no, sa iyang kasal dito sa Roma. Wa man mutugot ang Roma kay ang iya mga rason dili paigo. Aron nga mahimo gid siya niya ng annulment, makapangasawa siya sa gipuyo-puyo, naghimo siya og kagalingon niya nga tinuhuan. Unya naghimo siya iyang kagalingon tinuhuan nga diin iyang papirmahon unta si Thomas More. No, pero si Thomas More wa gyud mapirma. No? So unsa nitabo? Gipatay siya. No? Nahimo siyang martyr. Kay doon may clash of interest, no? Interest sa civil, interest tong Ginoo, pero ang Ginoo iyang ipalabi. Kasi tinuod ko wa magay reason so annulment. So muna na doon na ray tinuoan nga pinasubay sa gihimo nga decree ni Henry VIII. Labot pa, doon ay gipakita ka nato sa Pilipino nga unsa man ang gipasabot niya nga ihatag ang tanan. Si San Lorenzo Ruiz di Manila, dito siya Japan. Githreaten siya, gihulga siya yung kamatayon. Aron lang unta nga muatras siya sa mga Katoliko, ningon si San Lorenzo Ruiz, kung doon na pa ko'y 1,000 ka kinabuhi, ihatag ko din alang sa atong Ginoo. So mana ang dahitabo, no? Nga ang pasabot iya sa Ginoo ang tanan. Hopefully, mayon ning kamuta nga nang panahon nga dunay clash, dunay panagbangi, no, sa
ngadto sa gobyerno, sa atong gisimbahan o sa atong Ginoo, palabion yun nato ang sa Ginoo gayon. No? Kay usasad ini nga gitawag og prinsipyo nga ningon, not all legals are morals or moral bagriha, no? Dili tanang legal, moral. So na makita kay mga iya man ta pinatikan ni Kristo, bitatikan man ta tong Ginoong Dios, ngayang hulagway, mao ginatong paningkamutan, no? Nga ihatag yun ang iya sa Dios. Kay dili lamang gali kun mag-class lang gani, may mo makalimtan ang iya sa emperador. Pero hopefully, mula itong mga itong Ginoong Diyos, doon na tayo kadasig, kalikon, no? Sa pagkahin sa itong kagalingon, tungod og alang sa itong Ginoong Diyos. No? Alang sa ato na naghatag ka nato patik, naghatag ka nato og hulagway, sa dagway sa Ginoo. Manindo ka sa taruan niya, magpadayag ta sa atong pagtuo.